Please take your seats. Maayong maulan nga hapon, ganadong tanan. Mga silingan ako sa Barangay Zone 3. Masayo man mo nga nataw niyo ko niya sa Gomez Street. Ako ang inumlan ako, ilubong lamang niya sa tungkaran sa Muang Panimalay. Nagtubo ko, nagdapo ko diri sa Barangay Zone 3. Mga silingan ako, nakita na ko, with your presence, I can surely and safely say that our punong barangay, Rodolfo Beltran, has a very overwhelming mandate. Talapagan na to. Nagsulti ko na sa inyong presensya, nakita nako ang inyong dakong suporta sa atoang bag-o nga Barangay Captain Rudy Beltran. Palakpakan na. Ang atoang dakong pagtahod o respeto sa atoang mga pinili nga mga public servants dinhi sa Barangay Zone 3. Of course, uspo na ko pag-ila ang atuang punong barangay, Rodolfo Beltran, palapagan na to. O saya ang mga kaubanan, kagawad banan, palapagan na to. Kagawad Engineer Peter July Surungan, palapagan na to. Kagawad June Baglasan, palapagan usap na to. Kagawad Shane Linyo, palapagan na to. Kagawad Edmond Humawan, palapagan na to. Kagawad Boy Daudao, palapagan na to. Ang atuang SK Chairperson Linyo, palapagan na to. Of course, ang natinusaran babae sa konseho, ang ako ang silingan sa Lunan Street. Dugay na akong kaila, isip, usaka, nangalaga din sa itong pinanggang barangay, ang akong dakong respeto kay kagawad Lenny Burgo. Usap sa ito ang mga batanon, the representative of the future, the representative of the coming generations, the hope of our city, the hope of our nation, our youngsters of today, represented by our SK councilors. Palapagan natin sila. Sa tanang mga purok presidents, pinakakusog na palapagan. Ang mga representante puno kabo sa tibuok, puno sa tanan, puno sa tumunin at pinagang barangay, palakpakan nato ang atong presensya o pagtambong sa atong barangay assembly. Ingon man ang atong mga senior citizens, palakpakan nato sila ng tanan, pinanguluhan ni Mrs. Beltran, palakpakan nato. Usap ang ato ang mga PWD, palapakan usap nato sila. O tanang mga sectors sa Barangay Zone 3, buot magpakabana, buot masayot sa mga katikaran o mga nagunang programa dinhi sa atong barangay, palapakan nato. Ingon man ang akong mga kaubanan, niya karoon ang ato ang mga City Councilors, kami ang atong pinangga, number one City Councilor, Lisa Maravillas Cagas, no? Apinto ka rin rin, taga-Sundri po ito. O ingon man, ang atong higala, kami sila lang nag-represent sa Kinatibukan Konseho, led by Joanny Bania, niya po karoon si Badong Dumogo III, palakpakan o sa nato. Ingon man, ang atong City Administrator, Attorney
ninang ng bayan, ninang ng siyudad sa Digos, ang iyang introduction kami niyang cowboy. Ang iyang mga anak, atuang gibansagan na cowboy, cowboy lanier, o si cowboy big. Akong gipasiawan, akong ninang, ninang taon na doon sa bunyag o sa kasal. Mga na yung suot kay ni sa kong kasing-kasing kay isa ni sa mga nagiyan ako sa kong kinabuhi. Ninang cowgirl, Consumption, Ching, Patumog, Palapaka na to. Anyway, sa pamayanaan rin na sinabot. My presence means something. A message that conveys, that delivers. A message of full and committed support to the administration of Punong Barangay Rodolfo Beltran. Ang akong presensya karon naghatag og mensahe sa ako ang dakong suporta sa liderato o administrasyon ni Rudy Beltran. Tungod niini, when I declared Barangay Sultry as the center and heart of Digo City when I assume office in 2019, that declaration means that I will prioritize all my projects here in Barangay Sultry. When I expanded the commercial areas, the first commercial area that I have expanded is Barangay Sultry. Nandunuan ng Aurora Street. Pundo ka na gikan sa atong lokal na paggamhanan sa syudad. Gipalakdan nato ang dalan dira. O ato ang gibutangan o drainage. Apil na ang mabinin, apil na ang luna, apil na ang del pilar, o lakit na po ang rojas. This year, maningamo ko na ang Lapu-Lapu Street gikan sa Rizal Avenue padulong sa Bataan, butangan na palapdan na po nato o butangan na po o drainage. Apan ang tingora nato na mahimong sinto sa kinatibukang syudad, ang Barangay Sultry, wala natapos sa pagkumplito niya ng mga dalana. Ganit bago lang ang town site, wala na'y dilig kumplito niya kay ang Malbar Street bago lang nahuman sa pagpasimento nato. Sa una, dili man yun mailimot, labi na sa panahon na tropa ang amahan, maoy ang punong barangay, wala yun kayo na tagaan o pagtagad sa syudad, tungod lagi kay kontrapartido man. Diin niya itong panahon na nahimong Sintanod, nahimong Barangay Karawat, si Barangay Punong Kapitan, Punong Barangay, Rudy Beltran. Dili ikalimod na nakuha ang amahan o ni panaw na na diin ipangalan ganin ni sa una niabot ni Kagas Jim, nilista na o People's Jim, o karoon na po nagpasalamat ko in honor of the services that my father had provided in Barangay Sultry. Di pangalan ni Ocap Gary Kagas Jim. Of course, this gymnasium would not be built without the financial assistance coming from our governor, the late governor Douglas Ralota Almendras Kagas. Ato ako niya kalit
ang pag-abot sa kuwang kapigas kinatuloy, Lisa Maravillas Cagas. Nalipay ko sa iyong pag-abot. Nalipay ko kay daghang mga bugas dere. May bugas gikan kang Pogi, na po bugas gikan kang sa Pundos Barangay, o na po bugas gikan kay Ninang Ching Kadungog, si Ma'am Lisa, magdala ni siya o may nalang namoy pamalit o midyakilo na gagawin ka. Ano yung pinamagaling ka? Nakatagaw siya 200 pesos cash sa mata ng tambog. Namamalta ko yung bugas pero manubra na yung bugas. Bili na lang siguro na ko ipadayon, sulod na lang. Pinamay ko lang ani, mamulay po nung nagbubunan eh. Nubra na eh. Ah, sa sunod na lang, sa sunod na lang. Ang cash na lang sa anyway, primero man eh, nga asimbliya karong tuiga. And I suppose that the other, that the next barangay assembly will be happening or will happen by the fourth quarter of this year. Kaduha man nung mga asimbliya, no? First of last quarter. Sa last quarter na lang siguro to, butang kung swerte mo, kung ipadala ito ka rin, at nagkuha doon ka, at 5 kilos inyo ang magawa. Pero kung diligyan ito maabot, sige lang, kay karong December, mukhang mga bumagbugas, no? So December na lang to. Unless lang kung magmais-mais na mo, wala na dito pulos kong bugasa kung December pa maabot din he. Apan sa nakita na ko, igok na kaayon yung bugas karong hapuna para ang inyohang pagpagabana. Ano na yung pagpagabana ka, no? Nadal kay Migalo, gikan sa barangay Sondre o sa siyudad sa Dios o mga kaobat na nato na mga public officials, na public servants din. So again, baliktas sa unahan. Ang paghimo nato na ang Sondre, this is the seat of the city government. Why? Because the government center and other important government facilities are located, are situated in Barangay Sondre. And this makes Sondre very, very important barangay in Bigo City. Importante niyong Sondre, labaw sa tanan, na hindi lang tungod kay Dure na Himutang ang City Hall, Dure na Himutang ang Provincial Hospital, Dure na Himutang ang mga importante istruktura sa gobyerno. What makes Sondre special kay Direko na tao? At least naman lang sa panahon na nahimo kong numero unong sulugoon sa syudad, isip ninyo ang mayor, wala na ko gipasagdan o gitagaan na kong dako na panglantaw para sa padayong paglambo ang barangay Zona 3. Karon pa ka na ang naglingkod sa masagong gisulti suod sa kuang amahan. Nasayod ka na nilabay, bili kayo to sila suod sa kuang amahan. Pero ako lang gapon nga ipangga ang Zona 3. Walay rason na karon ang naglingkod na mga nangalaga rin puros kagas. Sa pagpangalagad ni Punong Barangay Beltran, masiguro na ako na ang ligasiya na gisundan sa akong amahan dinhi sa Zona 3 iya kining palikunon o iya kining ipadayon.
sa relasyon nga napundar niini mga higala nato nga nangalaga wag kay Governor Douglas Cagas masiguro nato nga ang Dudo Cagas legacy paliguon pa ni Kat Pilitran o mga kaubanan. Kung tumot niini mga kahigalaan, mga kahupon, membro sa hupon, digusenyos, membro sa Cagas Cares, nalipay, sa'yo ito daghang nalipay, na nasiliuhan na ang panag-uli namo ni Mark Cagas. O niya, ikalipay na sa kadaghanan, ipilaray na nag-uol na nagkaturang kalaban na mo sa politika. Kay samtang ang tulog ka mga sanga sa Cagases, tulog naman ay karon. Sa una, duha, nahimo na niyong tulog ang sanga ni the late Governor Douglas Cagas na mao si Governor Mark Cagas o si Governor Ibon Cagas. Ang sanga ni Rio Rito Cagas na mao si Vice Governor Rhea Per Cagas Fernandez, na mao si Vice Mayor Bania, na mao si Councilor Fernandez, o ang sanga sa atong kanhi punong barangay, three-termer punong barangay o Barangay Sentry, na mao ang inyong higala Joseph Cagas o ganatuhang kasantangan congressman, the Lone District Congressman of Davao del Sur, Manong John Tracy Cagas, ang abuang magulang, o ganatuhang number one city councilor, ang abuang kapigas kinabuhi, Lisa Maravillas Cagas. Ang kalusahan sa tuluh ka mga sanga, mao'y makapalig-on sa punuan sa pagpangalagad, aron atong masiguro na atong syudad sa Rigos mamahimong city of choice to live, work, and visit. Along with that, atong masiguro na atong pamaagi sa pagpalambo na mao ang pagkatap pag-apot-apot sa mga importanteng lugar sa mga katikara ng paglambo niini, mao'y kasiguruan na ang Digo City mas hindot, ang Digo City mas maluntaron ang mga programa o serbisyo na atong lihatan every year, kada tuwing. Niyong ko kagadiya, wala nang tapos ang atuang plano sa paghuman sa pagkonkreto sa mga lugar diya sa townsite. Nangutana ang nagpuyok sa extension kanus a mampurning paghimo o pagpasiminto dire. Kanus a pun ang drainage system sa extension mahinabo. Apan kamu dili ko no mga mahina sa kuha kay sa primero na kong termino ang primerong barrio o barangay nga akong gipasud-an tanan ang Sunat Resmad. Maubitaw ni atong eleksyon sa 2022 ang akong laman, ang akong labaw na ko sa Sunbre mukabat o 5,000 kapin, 5,300 votes ang ako ang laman sa ako ang pinakadol na tunga kasi tawag ka lang na kontra pinakadol na nagpapili pagka mayor katungod mga to na magpapili ang nagsunod na ako na ako ay basta ako yung itawag ito ng eleksyon na. Mag-iso-iso ang texto ng amin. Mula itong simple. Salamat kayo na inyo akong gitagaan o makabungog maboto hinghin sa barangay Sumares. Galit
ako lang isulti sa inyo, ha? Nga gitaog ko sa tanang presinto sa Digo City. Lakip na ang presinto sa akong kaabang niya itong 2022. Gitaog ko sa tanang barangay. Ang ako ang boto ni Kabak og 67,575 votes. Ang pinakadako na boto na nakuha sa usaka ng papilit pagkamayo. Kay ang kasagaran boto sa makuha sa Mayor Brett, 38,000, 39,000. Pero tungod sa inyo ang patsalig o kahimuot sa mga gibuhat nako gikan sa 2019 hangtod sa 2022, inyo akong gitagaan o dakong na mandato sama sa mandato na gihatag ninyo kang punong barangay Bulkan diin tanang presinto ko ni daog siya ni atong eleksyon. Tungod ni ini nahimong amuang gihuna-huna. Ubusahon pa na mo para pahimugon mo, para palipayon mo. Matupan ni Senator Enrile, gusto ko happy mo. Maula na ang atuang gitinuha. Daghan kayong mga buhatulon. Doon daghan akong nabuhat sulod lamang sa upat katuwig kay maglima katuwig kamanggo sa akong pagpangalagat karong Hulyo 1, 2024. Pero inyua namang nakita, inyua namang natagamot naman ang mga programa o serbisyo nga akong hiyatag isip inyuhang sulugon. Magpabilin kong inyuhang sulugon o magpabilin ko na ako ang buhaton ang mga gibuhaton na gisugda na ko ni atong 2019. Pagpapunong sa rin pagpapunong.